Yo, what's up guys? Time check to guys kay alas 9:52. So uli sa ta guys, di na nakutas una kong vlog guys, pero ang kuan guys ang sitaw gani ang jealousy ato na taot. Yan nakakuantas jam pikas kwarto dayon kataot ang durnaw mawari atong nakuan ron kanang drain sa kuan. So wa matiwas ako ang vlog ganiha sa pagtaon ako sa pagsugod nako kay ako ang kamera guys kay Paul. So gamay ra siya memory, palitan ako ni siguro siya memory kung masweldohan na to diri sa YouTube. Yun sa tuwang sideline ba palitan tanig so yung maayo na sa gist mo 32 gig kadaog ani adaw gig na 16 ba ana. So salamat kay sa inyo ang pagtanaw guys. So dinautas on guys, diri lang tama na ato ang vlog karon kay mauli ako ginahinay sa moa. So salamat dahil sa Ginoo nga natay kuan nay magpasadlay nato niya diluwala sa dali as tag iya ay kung dili pa ni murag magka-absin ta sa tuwang kuan kanang ato yung trabaho sa kuan sa kumpanya niya. Sugot ra pud sila hinahinayan at least kanang pundido sa tuwang pagkahimo. So kuan day guys kani dire di gid ako nagsugod og trabaho ani ang trabaho dire gi pangawan nila gi papahawa kayo sila kauyon sa tinabahoan. So ako puli dire sabot mi sa giya nga akong pipili ang tagiya kung inadlaw Domingo ra ako ang dutihan sa kasimana, pero Pacquiao duty ko gabi mo nga nagsabot ni Pacquiao duty gabi guys, diba? So salamat guys mga nagsunod diha sa kuang vlog diri sa kuang panginabuhi. So God bless niyo tanan o pang gabi amping kanaw nay. Sa kato day magpatrabaho diha mga ginagmay lang sama ni mga balay-balay ra ani mga ingani guys, basta mga balay-balay ra mahimong balay kuan sabot-sabotan lang nato pwede sa inadlaw ko pero Domingo ra pwede ko Pacquiao pero tira gabi Pacquiao. So tira ta gabi kanang trabaho nga dili kay saba, pero kanang saba sa kayo di tang tira na mga kon guys mga pare ng wiring di man nasaba kanang mag konta maglinya tas tubig di saba sa pa basta. Pero mag-welding mag-grind ta gabi di pwede kay kuan mga tulog na mga tao. So kinsa mo to dihang magpakuan guys, magpa trabaho guys, Pacquiao lang tirada na to kay para matira gabi sa kato lang way wa kayo mga budget mga budget nila nga murag gamay ra ganahan mo magpatrabaho pwede rin kay mi ako pwede rin magtrabaho na. Init, napapagod ako, tingnan nyo ang aking mukha parang ulok na
Parang ulok na nabali ba? Ulok na nabali. Kung balihon mong ulok nga nabali, ulok. Kulo nga nabali. Paig. Diba? Marag kulong nga paig guys. Oh. So, record ko. Aman akong bulit. Shout out sa mga sa kuan. Sa ba 'to? Shout out sa mga katong nag-send ako star sa Facebook nako. Nila ni kuan LB Ruli Muhammad ug ni Virgilia Gomez. Ako sa toy redo niya eh. Basta ako ra mga silingan diya sa mga. Salamat sa inyong star diya. So, salamat ninyong duha. God bless, bye-bye. Nara ko diri full video ani. Nas YouTube na to. So, naog ko kay human ako gulit. So, alas 3 na guys. So, welcome sa atong sad live sa YouTube guys. Makahubok ako guys kay. Naghanap tag kulang guys. Sideline sa YouTube. Sa mga tao na to, jealousy. Balihi. Ha? Oh. Okay ano? Let's so karon mga simbol taog sira ito speakers. So kanang kataog tag jam. So panahuman ato sa tawaran jam. Ayun simbol taog sira.